Lord sa kanunay nga ikaw protection sa mga Lord. Salamat God nga kami nagkahiusa karon aron sa paghimaya sa imong ngalan, aron sa pagdayeg kanimo Lord. Thank you God nga ikaw gyud ang presensya na gyud ni lugar God. Salamat Lord. Kung God kami magakontinue sa pagdayeg diha kanimo Lord. Kay ikaw man ang kinabuhi God, ikaw naghatag sa mong kinabuhi. Kapan
Panginoon ako, kanimo lang. O Jesus, angkong ako, kanimo lang. Yes, Lord. We praise your name, O God. Dalay sa walay katapusan. Kaya halimbawa, Yes, God. Salamat, Lord. Salamat, Lord. Kay mong ibuka mo kasing-kasing. Salamat, Lord. Di ka pa nun niliga. Bukod sa mga kinabuhi nga. Sa matanon, Lord. Lopag yun may ginapakasan. Salamat, Lord. Sa iyong pagkabayo sa mga paghigog manimusan. Salamat, God. Kaya naka-always sa mga tapat. Nawadyan, huwag yung higayon, Lord. Niliya ka sa mga. Amen. Lord, salamat, God. Bisan kami makasasala pa mo kami hindi hugasan, Lord. Muha namin masay ko sa mga kasalan. Salamat, God. Ikaw kanuni mag-padayin, God. Atag sa mga busog, Lord, kami magpadayin. Padayin o pagdaig, diha kanino, pagkanta, Lord. Pagpataas sa mga dahil po ang Diyos na mga gamhanan, ang Diyos na labing dako, Lord, buhay na Diyos. Lord, thank you, Lord, sa imong protection sa mga, Lord. All glory and honor, Lord, diha lang good kanino. Ato ang taga makusog na palakpak.